Nagduelo ang duha ka individual tungod sa babayi. Kang kinsa kang kinabuhi ang makalas, mga higala niya nang sumpay sa atong salida. Pusta! Kadaghan ni mo kastok eh! Dali na! Inuna ka eh! Galing ha? Zaman, ispadahay na sadda. Uma! Ginagawa mo! Pika! Teka sa... Darling? Darling? Darling! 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 Hala! Tuwas, darling! Kagwapa ni darling! Kasiksi! Kahabis ang paa ni darling! Darling! Guwapa ni mo, darling. Uy, pakisa ko, darling. Oh, no! Oh, darling. Kiss lang, darling. Tuwan. Tuwan. Gataw ka daw, Gol. Gataw.